Pipila ka mga journalist sa siyudad sa Davao nga nag-cover sa Philippine Development Forum on Bangsamoro ang nasuko human sila gipugngan nga makasud sa SMX Convention Center Davao SM Lanang Premier kagahapon. Kasagaran sa mga journalist nga miabot sa venue sa wapay alas 9:30 sa buntag ang nasuko human pipila ka mga sakop sa Presidential Security Group ang wa mipasulod kanila sa convention area. Pipila sa mga journalist ang dunay media ID nga gipirmahan sa PSG apan giingnan sila nga nahuman na ang cut-off time. Apan ang Malacañang Press Corps nga niabot pipila ka minuto ang milabay, gigiyahan padung sulod sa Convention Center sa usa ka opisyal nga gilang miyembro sa Malacañang Media Accreditation and Relations Office. Tanang Davao journalist walay labot si Davao Today photojournalist Ace Morandante ang gitugutan nga makasud sa venue. Gipugnan si Morandante tungod kay gisuspetsahan kining miyembro sa usa ka militanteng grupo. Nasulbad lang ang standoff human ang Regional Director sa Philippine Information Agency ni hangyo sa mga organizers nga pasudlon ang mga media practitioners.